Hello mga KSP, kumusta kamong tanan no? Kini nga video mga KSP is sumpay ni siya sa atong live kagabi no. Og gusto lang ako nga ma-share po na ko na sa inyo para kamo po mismo makasaksi sa muang gihimo kagabi no sa adlaw man kagabi sa gahapon sa Huwebes Santo. So doon na tayo gihimo dito nga paghugas sa tiil. Mamalihog lang ko inyo pabisita sa tuang Facebook account no. Doon na tayo kanito espiritahan ka sa gihapon ang iyang profile account. Pagka-search lang mga ka-SP, so para atong masabtan kay kini sumpay lang ni siya kay naputol niya kagabi kay tungod sa kahinay sa atong signal no. So daghang salamat mga ka-SP. So pila yun ka mo unsang sugo sa mga painan o painan ka mo unsay makaraw kanin pagkana ko sa kanya pero ko sa kanya dili na mo makakita mo na ako si Kristo wala ba kita makakita mo na ako sa anak sa tao padala ang anak sa tao Mesiyas si Kristo wala mo nakita ako wala ko nakita dito sa kawanan kita ko na yung nagbubugbog ko. Ako lang ipangayon at sigarilyo lang po. Sige mo paghingan na nagpapagpapag din sa sinuli. Dahil sigarilyo mo ganito. Wala may gawa sa kumbaba na. Tama? Ay, kung tayo. Hindi mo kung sigarilyo sa ulo. Kapag-agis na naging pag-agis. Mula-mula naging mapaitit mo, mapuro ko, mapuro ko sa spirit. Ano magsigarilyo ko? Basta na di kaya. Naalam kayo, gusto mo po mo magsigarilyo. Sa una si Mrs. ha? Okay naman, hindi magalo naman siya. Sa una Mrs. Yung panigarilyo ba kayo? Panigarilyo ba? Ang sige mo kung wali at tubangan niya. Patugay siya, hindi mo pagin mo sigarilyo. Kaya siya, hindi mo siya pagin yung sigarilyo ha? Ikaw sige ba? Sige ka bantayan? Tama? Hindi lalim ay. Kung dili mo lalim sa inyo nga ako'y nasulti, mas dili lalim na ako kay wala yun. Mamati na ko kamo, mamati mo ko ninyo. Ikaw takot na po. Mga magabina mo din. Porte, ipayan ako magabiin na naman. Wala kay kasikas na ng gabiin. Sige ko pag-exorti sa espiritu. Natulog ako, patulog ako lang. Pati na niya, magpunta ko kong istorya. Yung say, gamito na niya akong bakbat. Alis 4 na kaninghamyo. Papa Jesus, kung alis 12 kung ikan mo ito mapuntag, ganit po nagsige po sip-sip na po paligid po na po, hindi po ni katulong. Yan sa mag-isulti na po, alis 12 na po yung mana. Kaya ano pa lang, ginaw sila. Nagawas ko pa nga. Ginaw sila. Lalang din ginaw. Sa limot ko ba? Kung kawalan ka mo ganito, makatulong ganito mo sa akong pais. Di sa inyo mo pasulong. Kaya kamutang daw yung istorya may na isa ka oras na katulungan mo. Di mo katulong. Tama eh. Kaya katulungan ganito mo mag-rosary sa unang ganito mo kabalo kabana mo. Tama? Ay, no, kaya panihagyan ka sa una. Magkita na ang pag-ibisa di kaliwa. Nalimunawan ka, himaya sa Diyos, mali una-una. Bigyan ka kabalo. Kasi kalitrito sa pagtuwa na, dagman katulikuan na, hindi kabalo. Kasi ka nang amahan na mo, kung imo, ikaw na lang, ihinayan mo, isulat niya ba, amahan na mo, anak, bili mo kaunan. Walang ipaawit ninyo. Kaya kung awito ninyo, makasaulong man mo, kaya ganahan mo manana. Bayang magiliw. Di ba kung masulat mo, magyanan mo, decide mo, dili. Di ba ma'am, kung magpa-decide kung bayang magiliw, sabak kayo mga estudyante. Walang pang-awit mo. Kasi Brett, anak ko dito. Sige daw, di-decide na yung bayang makiliw daw na hindi kantahan. Kadugay na natutuwa. Laban na, amahan na mo.
Sige mo rin sa kamahan na mo niya. Sa buhay. Matuman ang pabot. Ito man. Manang patin dito. Amahan na mo. Amahan, anak. Hindi akong bubot. So, ay, saba ha. Ayaw, amahan, anak. Espiritu Santo. Pitik. Yung pitik na ito, mami siya ang naanin ng Espiritu. Mamali na pala sa akin. Sa unang panahon ganit. Kaya dito si Kristo sa tambakan. Dito ay asay. Ay sa ipagyaman. Hindi lang nagdapat rin yung umanang poses. Hindi maraming poses na nagsimba din na ipakita. Okay. Sa tinoon, pinasultihan ko na kamo. Kaya painon kamo sa silog. Kaya nagmando ngayon yung kalibutan ng silog. Amin niya ba ito naman ito? Yan, manguha na po sa dili, parang dili kay mainit niyan, buwan dito. Manumpas-pas sila ng muting talim yan. Di katong hina o aura. Yung tayo mga anak. Di gamit ka, kalimutan mo. Diba sa Facebook ka na ako, dali mo kayo. Ikaw, pamahay na. Kaya na mo na sa bandungahan. Ha? Dato na na, sipilitagaan. No? Di ko ginalo kayo. Sige, sa tinoon na daghan ko kain ako. Ako ikasulti kaninyo at karon dili pa mga makatug kanini. Apan diri abot sa espiritu sa kamaturan, tutulan pamonia sa kamaturan. Dili siya magsulti siya ko kaninyong pagbuhat. Kung dili, sultihan ka mo sa iyang nalubog. Ingon man sa mga butang, maumabot. Kaya sa tinoon lang mayaon niya. Ako kay ani amang kanako ang iyang kedawaton man ikan kanako o isulti kaninyo. Ang tanan na iya sa amangan mao ang pulong ako ha. Bosa, muingon ako. Madawaton sa anak sa tao aron matuman ang magpuyo uban kaninyo. Yan ang magsulti, masaktanan nyo karon kaya nakasabot na kamo na himuot nyo. Diba? Apan ang dili makasabot ni labi na kong magsulti sa badaang kasunatan kahit pinasalit ulo, magpapagpan. Kaya dawaton sa espiritu ang akong inatag kaniya o ganon na itawo na o gisugilon na nagkaninyo. Mga nga gisugilan niya kamo, pinaaki ka na ko sa akong pagpakaot kanin sa tayo o ako iubat sa tauhangon hanto sa espirituanon haron makapinundong kamo kanako kaniadto nakaroon dili na kaninyo dili ka mga Israelita o dili sa mga obiyan o ganaan ka mo din na imutang sa amyan ang espiritu sa kamaturan. Mga maripit ako kaninya ang bagong kabukasan, ang bagong kabantakan. Kung ito ko kamo sa nakakita ko nagsulti kaninyo, sa labing ubos kaninyo, nakakita ko sa kaninyo. Apan mulahan ka ito nito na wala nakakita. Kaya kasagaran sa mga tao, dili mo ito sa labing ubos. Kaya dito ba sa ito sa mga tao halang o iya sa katmana. Laro kayo, paalam na yan. Mga hindi ka karoon ako mabasahan. Dahil sa wala lang ako din, kakatulog may sili ka puti na inat-init sa mga tama ba yan? Ano na yan? Isa kayo katulog ko din, kasi makataw na dili. Sige. Andili ka yung mga ako. Isa kayo katulog ko din. Bisa katulungan niya? Sige daw. Pataas ka mo. Okay, si Linda. Ang katulungan, ulit na dito. Napisa niya. Ang katong dili, paminaw din. Ha? Pagkapisa mo dito. Inala ko mga lato eh. Madami. Wapan. Di karon kayo kayo sa kaya na natin. Iskan na. Kaya na? Kaya na. Kami sa una, ako na isa-isa yun. Taas na kayo. Katapusan na kaya din ako pagkakaroon niya.
Kedua, wala na. Diyan ako manunod. Wala na naman. Diyan ko. Pero di ko mamukos. Ayaw, di ka sabi. Masakit pa matangkalan. Anak ako malupa-lupa. Hindi ako na manghakat. Tama, no? Dito na pagkabala sa ilang daghan manghakat. Oh, suko man po ito silang lalo niya dinig. Hindi ko ito makwarta. Yung limay ko ito lalo niya dinig. Hindi ko makpali ng kwarta. Kait lang pinagkabawalin ako. O diyan, kung mabadlungan sa dito sila mabalik sa sige hata o kwarta. O masakit ako yung kalisang din mo sa kuha mo. Sa ako lagi nagpainom ng tubig sa sakit. Kaya dito man sila sa pag-antos, balik ko sa kabulahanan, di man mo antos sa kasakit sa akong gisulti. Amen? Alam dia. Sige. Yun na? Gusto ko ang pagkakaroon ng asot-sot. Ibala na yan. Muna nga, ang ilang kabuol sa una, ilisan pa rin ka rin. Ako na kung ilisyan ang mata din. Gol mo ganyan, no? Pagpasa naman, gol mo, no? Pagkasultihan ka mo sa silog. Ilisan mo ka rin. Muna karoon, huwag no? Karoon na. John 15, 16, 15 verse. Taas-taas ko kanil. Huwag ko maluasa ko pakunuman kanil. Kasi dinilagod ko sa revelation pakunuman kanil. Sa pagkapos yun, kapusan. Sa una bitaw, magpasa ko na. Sa una, ako pa rin isa-isa yan. Parang diretso-diretso na pa. Sa una, magpasa ko. Kaya pasyon sa cross, ako na magpasa na. Buat yung sa una. Lagi ko sa pula ka rin ko. Yan, napita ko. Igimungan dito ni. Ipalitan mo ko ko rin pula. Ang napukuan sa ko. Tapos may pasyon sa cross niya. Ang ba tangan ko yung tulong na. Tangan ko isa ng tulong ko isa ng butay. So, John 16, ubos naman ito kanya, no? Ano sige balik-balik din, 16, 15, but ubos na lahat. Kaguol, mahimong kalitayo. Naguol mo kanya? Sige, marami ang content kanya. Kamala mo na niya, sabay-sabay lang mo, di na ako mabalik-balik student. Sarili pa dugay. Dili na ako ninyo makita. Abang ako sa mabuong panahon, makita na usap ako kaninyo. Pinaagi sa anak sa tao, pero di pa ako pagpuyukuhan ka. Kaya ako lawas anak-anak sa langit. Kung magpadala ako ng Mesiyas, mungkin sa ako kanya, mausap ko siya. Ang iyang mga higala, pili na siya pangitang. Pipila sa iyang mga tinunaan na sa iyang mga kauban. Kung sabay kahulugan, iining iyan. Giinom ka na ito. Ang dili madugay, dili na ato siya makita. At tapos sa mukong panahon, makita na kunood ato siya usap. Kung sa may usap ang iyang buot, ipasabot sa iyang Panginoon, kumuan po siya sa iyang aman. Kung sa may kahulugan ni ini, iyan kino, nasa dili malugay, nauta na sila. Dili na ito siyang kasaktan, dili na ito siyang kasaktan na yung disiplin. Si Jesus nahibalo, nabuhat sila mga panaan nila, o sa mayroon siya kanila, o karon, may mga o kanila. Sa dili malugay, dili ako ninyo makita. Apang tapos sa mong panahon, nakita na ko sa ninyo ako. Kay mag-ipon ako kayo. Kini ba ako ipasabot kaniadto? Huwag mo kiniadto ipasabot sa akong mga tinunan kung mga parisiyo. Mawasap karon ang nagtabo karon ng parisiyo. Wala sila. Nakakita ka na ako. Kaya ilang gusto. Nagluhod sila sa kinulit sa tao sa hangin. Sultihan ko ako. Maghilang ako o magpinatay apag malipay ang kalibutan. Kaya naabangan ang nag-antos. Mabuol ka mo apag mahimong kalipay ang inyong karoon. Kaya mo sa kababay, mahapit na mga anak,
Mag-uol siya kay moabot naman ang takna sa iyang pagantos. Apan karon kasama kaniyo na tao na. Apan ini katao sa bata malinot siya sa iyang pagantos kay malipay man siya. Kanakaw na ang usap ka bata. Makasabot ka mo kung sama ka mo sa kanya. Mausap kini ang naitabo kanino kanina. Karon nag-uol ka mo. Apan makikita raon ka kunya ako kanino o karon na kailangan mo nakita na ako kanino o nakakita na ka kanaka o malipay ka mo o kunya malipay ka mo pa kayo kalipay na walay makaagaw kaninyo ikan kanaka. Jadi kapag niya itong agawa, dili na ka mong mangayo ka na ako bisa-bisa. Kaya na dili na ka mong magluhod sa patay na cross. Dili na ka mong magsip-sip sa mga tang nag-iwan makaluwas sa kanina. Kaya malubog naman ka mo. Niya, kay siya man, mga lubog ka na ka. Kaya may ikong sa ulit sa inyo. Tuo ka na mo, gayo na ka sa iyong pagtulong. Kaya subihan ko ka mo. Ang mga namahatag kaninyo bisang kung sa inyong pangayukon kaniya pinaagi sa akong anak. Kaya nalipay ako sa konsulugol na ipadala sa man ang akong pangalan pinaagi kaniya. Sulat na sa balang kasanatan siya ang pinaka konsulugol. Kaya ipadala man sa man ang espiritu ang magdala sa akong pangalan. Ang amahan matag kaniyo bisag kung sa inyong pangayuan kaniya pinaagi sa akong ngalan. Hangtod ka nun. Wala pa ba di ay mangayo o wala pa ka mo mangayo o bisag kung sa pinaagi sa akong pangalan. Ang akong pangalan na himong tao uguban kaniya. Kung nakabalos siya ingon nga kamo nakabalo na siya anak bisang dili na ka mo mangayo kagaan ka mo niya kay mangayo siya sa iyo mangayo o hatagan ka mo aron mahipin ang iyong kalipay huwag tangan ang kamalaman. Gisulti ko kini kaninyo pinaagi sa sumbingay kaniadto apay mo ako ang panahon magdili na ako mugamit o mga sumpingay kung dili ko sulti na ako malinaw may tungod sa mga pinaagi sa iyan mga bulong o karot yaron kung sa iyong mga sinultian mausap ang akong gigamit kay siya man ang nakisulti kanino ang gimanluan mo siya sa espiritu inikabot niya ito ang lawa o kanin mao na ang takna o laloob na ninyo mangayo ka mo kaniya pinaagi sa akong ngalan o ako dili mo ingon na ako mao'y mangayo alam kaniya kaya ang amahan mismo nahitugma man kaninyo mao na karon nagsulti na sa kaninyo kung mutuo ka mo kaniya kung kadlumas ka mo bisang dili na sa mga mangayo ka na ko kay nadumog ka mo niya tagaan ka mo sa man kaya nahigugma mo ka mo niya o ipataas ka mo niya o kanunay ka mo niya ipasigat mo apan kung dili ka mo magpasigat mo dili ka mo magpasigat mo kaniya o dili ka mo magpakita sa dinungatan ikaulaw ka mo sa man ingon na ikaulaw ka mo sa nasana nahigugma siya kanino tilipan kaya nahigugma man ka mo kanao o mutuo na ako gikan sa Diyos tinood ako gikan sa man o muani ako karon sa kalibutan o karon kaniadto mubiya ako sa kalibutan o mabalik sa man mawalibiya siya sa kalibutan kung mga kusap o karon ibalik
ako ang espiritu kaya nakakalimutan. Unya, ang iyong mga tigon, ano na ingon kaniya? Sama sa inyong unang-unang karon. Yan ang nag-edit siya. Na mo sorti o pilit na kang pinaki sa mga sumbigay. Naibalong na kami karon na nasayot ka sa tanang mga budak o wala na naginanglan o gano'n na pa yung mapagkakakalin mo. O sa totoo kami na ikaw kikan tayo sa Diyos. Nakabalang ka mo. So ano? Yan na rin. Hindi ko English na. Yan na. Si tama mo. Di ako kasapot. Pati ano? Hangin na kayo sa lutian niya. Diba ito no? Jadi aja lo apa sih yang mana tapi, boy, dibalik nanti mau sedang mau sopat-sopatnya dia, dia no kayak mau Inggris, asik ya, nonton dia no lagi sinulis, asik bapak di sana dia masuk, oh sinulis kailangan kita tanya, sawah mana tinggi, aman, dia no lagi no. Jesus itu bagian ya karon utuh nama kamu ngayon nama ko masulti pinakit ni ang panahon mo abot o karon mo tama na kasi mingon ka mawala sa mitin ang panahon mo abot o karon mo nga magtiwalaan kamong tanan pinaagi sa imong reliyon o pagtulungan. Mamaulit kamo sa inyo kung inyo akong piyahan. Marang kadang kami yung labing o dagang kami yung kadang ko. Kaya ni ato man sa isalahan na pagtulungan. Abang dili ako mag-inusara kaya ang amahan na ubanong kadang ko. Maka hindi sultihan na dili lang. Isulti ko kinikanin mo o aron makabaton kamong kalinaw pinaagi sa inyong pagkikilos anak ko. Nakikilos na ba kamo? Salamat yan. Nakita ko kamo pinaagi sa inyong mga buwan. Pagpuson kamo sa kalibutan silipan o nag-aambis na kamo. Ayaw kamo kwento. Kaya kamo tungkol sa kalibutan. Tanawakan ang magpaantos ka ninyo. Ako, alo na rin yan yung kanina. Kung manahilsol ni si Jesus ni mahituman siya, nihangad siya sa tangan. O, minum. Amahan. Miyabot na ang takna, may badayag na ang himaya. Sa akong mga anak, maganunay mamakit ko na mo. Para ipadayag sa anak, ang imong himaya. Kaya ihatagan mo siya sa tungod ibabaw sa tanang tao. Para nakagan niya ng kinabuhi dayon ang tanan na imong ipugyan kaniya. Sama sa inuman. O kinimao ang kinabuhi dayon nga ang mga tao mula kanimo. Nga mao ang buktong matuod ng Diyos o kang Isang Kristo nga imong ipadala. Ngayon ba ano? Kung ako katulang ang bukan ng suti magsin kami sa Kristo. Salamat kami mo, Ama. Ipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Ginuman ko ang imong ibuhat kaniadto na imong isugdan o imong ipahamat dyan. Karon naman. Pasilungi ako diha sa imong presensya pinaagi sa dugo o ang akong pag-giwagdan uban kanimo sa wala kabuhata ang kalibutan.
Di ba ilako ikaw sa mga tao na imong ihatag ka na ko gikan sa kalibutan sa ilang kalibutan mo kanya ito ang pagtulunan. Imo sila o gitugyan mo sila ka na ko o ganaan ka rin sa dini kanunay na nagatukan sa ilang upo ka na ko ang pagpaparunin mo. Imo sila o gitugyan mo sila ka na ko dili ba? Gitungan nila ang imong pulong o karon nahibalo sila na ang tanan maghihatag mo ka na ko nagapitan kanimo kay ipadayon ko na kanila kanunay. Gihatag ko kanila ang mensahe na imong gitugyan ka na ko matag adlaw matag gabi di niya sila mamati ka na ko o mahunong lang ako kung dili na sila mamati ka na ko o magpadulungan sa ilang katulog. Ihatag ko kanila ang mensahe Ama. Kulang pabadayin ako na imong itugyan ka na ko o kini gidawa nila nasayot sila magtinuon mapugikan kanimo o magtuwa sila na ikaw ang nagpadala kanang nag-ampo ako alang kanila Ama. Wala akong mag-ampo alang sa kalibutan kundi alang sa mga tao mga imong gitugyan ka na ko kay imuhan sila ang tanang tao nga ako ang niingon ako na imo o silang tanan na imo at imo o ang akong himaya ipadayan niya kanila o ako kinigipapit kanila o karon muanha na ako kanila dili na ako magdugay din sa kalibutan sama kanya ko kaya ako nagpabiling na sa kalibutan apan karon nalipay ako sa pinangkat kong sulod magkamdalan sa akong pangalan na nag-aangkos apan sila magpabiling din o karon ano naman buhay nagbalantay balaan bantay sila sa kahong sa imong ngalan ang ngalan na imong gihatag ka na ko aron sila mahimo sa imong nga ikaw o ako o sa imo samtang ako uban pa kanila ibanutayan ko sila pinaagi sa kahong sa imong ngalan ang ngalan na imong gihatag ka na ko hibantayan ko sila o walay ko sa kanila nga nawala kawas ni atong tao nagitakda mawala kayo aron magtuman ang kasulatan kay kahit sila mga o kami muanak na ako kami o ginsulti ko kining mga butama din sa kalibutan samtang anaapa ang inyong isig ka na aron malipay sila sa impit doyo sila kanunay kanako ihatag kanila ang imong mga pulong busa gikasilagan sila sa mga kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan o ang mga tao dili na mutuo kanila kaya ang mga tao iya man sa kalibutan sama ako dili iya sa kalibutan kanunay nila akong gikamit o sama ko gikasilagan kita akong mga katawan wala akong mahangyo kanimo nakuhaon mo sila gikan sa kalibutan kundi nabantayan mo hinuman sila pangkok sa iyo sama ako dili iya sa kalibutan dili at usap sila
iyan sa kalimutan. Balaan sila ang mga balaan diha sa kamaturan. Ang imong tulong kamaturan o gipadayon ko na kanila pinakit kanila. Ipadala ko sila sa kalibutan sa mga ako imong ipadala mo sa kalibutan. O tungod kanila, itunggan ko ang ako kaugalingon ng makalimo karon maimong usap sila. Nakampo ako dili lamang alang kanila kundi alang usap ni Adto natuukan ako bisan sa layo tungod sa iya nagumong ng mga mensahe. Nakampo ako nga mausap kunta sila amahan. Mausap kunta sila dinhi kanato sa mga ikaw alin ang kanako o ako anak ka nimo aron motungo ang kalimutan na ikaw mao'y nagpadala kanako. Ginatagan ko sila sa samang himaya na imong gihatag kanako aron sila may usap sa higpit ingon nga ikaw o ako usahan. Ako anak kanila o ikaw alin kanako aron sila nausap o ang sa ingon masayon ang kalimutan na ikaw nagpadala kanako o nga may guma ka kanila sa mga ikaw na guma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako o buot kung ang bisan asa ako at tuwa usap sila. Aron makakita sila sa akong himaya na akong gipangandoy. Ang himaya na imong gihatag kanako kay nahibong makaman kanako bisan sa wala pa buhatan ang kalibutan. Amahan, nga mata ang kalibutan wala makailang kanimo ang panahon na kailang kanimo o kini sila nasayon na ikaw nagpadala na kanaka. Ipaila ko ikaw kanila o kini akong ipadayon o ang padayon pagbuhat karon mapatunan nila ang imong mga alam kanaka o magpuyo sa ako diha kanila sa ilang kanila. Salamat kay Ama. O natungan na ninigan niya. Nagapuyo ako. Tipong kaninya. Kaya ako, ingon na siya. Ipailan na ako niya nagpasamahan. Kung makailan ako kaniya. Bagayan na siya. Kaya hindi sila gusto sa mga tamang kalimutan o palipay sila sa mga tao nga matuo kanina nga ang espiritu ipadala niya kanina ingon na siya nga ako aron matuwa nagtuyog ako ubat kanina. Salamat kanina akong mga ang mga katawan kaya nagpabilin ka mo di ba nito ka ayaw na mo pagpakamatay ayaw na ninyong patya ang inyong mga sakang pinaabis ng gato o kako buhi ang mga ako ninyo kaya ako buhi ako ayaw na kamugtuon na mapatay ako banahawan ko ninyo o matiktuban ako kaninyo sama sa usa sa inyong igsuman o aduna ako'y kabanahonan na akong ipaabot ang matipon kanino na pulot na lahat sa niyo o binit kanino sakop sa puto o aduna pa ipon nyo na nasa nayo matipon kanino o buhatan ko sila lalaki na kaya layo na siya kanino aban ako at uwaw sa kanina. Salamat kanina ako mauna ingon na siya
mga isa, ang kalinaw, pagkilos, pagkain, o kurma, pagpaubos mo, kay ipataas ka mo niya, siya ngayon ikaw ba, mo ang espiritu, mo ipagpala, kanina, lahat sa imayan, ang kalinaw ni Pilit ko kanina. So, yung balik ay yan. Sars, dito na sa seremonya sa inyo. Pero, pag umana, I'm sorry, ako pamaalangan lang. Luluin ako. Nag-uho, lumitin ko, no? Oo, mamuna ako. Bukas mo balik, wapo ka niyo mga sanina, no? Ang dati ko sanina, may maulaw at pumangkit at silo ka balik ko gawas. Maulaw ito. Hindi ko ganyan, no? Nagaging lang tayo na salamat kayo, may kapitan. Dapat mo. Dekoris, away pisa na, no? Pagma, isip lang mo. Sino kung isip mo. Gusto ko. Wala yung kaya. Kamis. Ang mahina. No? Wala na. Gamitan ng ulo. Sa kalawasan. Espiritu. Di kayo gamitan ng espiritu. Okay, salamat. May lupi ka na ito. Gabi. Salina niyo lawat.